Inapaspasada sa DPWH Region 9 ang declogging operation sa mga suba sa Zamboanga City isip pagpangandam alang sa umaabot nga La Nina. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Nakasentro na ang Department of Public Works and Highways Region 9 sa desilting o declogging operation sa mga suba sa barangay Tugbungan nga bahin sa kinadakuang suba nga Tumaga River sa Zamboanga City. Gisugdan ang operasyon niya tung bulan sa Pebrero ning tuiga. Sumala sa DPWH 9, ginatanggal nila mga napundong lapok ug basura sa suba nga mo'y nangabara sa pag-agi sa tubig. Gipasabot sa ahensya nga gawas sa ginahimong riprap o flood control project ang maong declogging operation usa ka emergency response sa Zamboanga City LGU isip pagpangandam sa umaabot nga La Nina nga posibleng magdala na sab og pagbaha sa syudad. Purposely ginagawa natin para ma-increase lang yung capacity ng river natin to hold volume of flood. Sa way na kahit paano ma-minimize natin yung impact magiging sanhi nitong flooding na to at magkaroon ng uniform flow papunta sa bukana. Ang maong declogging operation gikalipay sa mga residente kinsa nabahaan kaniadto gumikan sa paglapaw sa tubig baha sa mong suba. Karon wa may problema kay kuha naman yung mga yuta. Piri. Dako na kayong tabang. Gibana ba nga sa 120 to 180 cubic meters of spoil ang makuha sa maong desilting operation kung asa sagad niini mga basura nga nagikan pa kuno sa mga kabalayan. Busa mao kini ang panawagan sa maong buhatan. Kooperasyon lang po, tulungan lang po sana tayo at saka disiplina lang po sa pagtatapon ng mga basura yun lang. Doon na sa ginahimong declogging operation sa mga creek duol sa Zamboanga International Airport. Kini aron malikay nga mabahaan na sab ang runway sa maong airport. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.